makatabang kaayo gyud. O tanang trini makaingon gud ta ba nga ang kinabuhi gud sa usa ka magtotoo, kinabuhi gud sa pagbansay mga igsoon. Ginasulti na wala gyud kontrata ning atong pagtrini mga igsoon o pagtuon diha sa kinabuhi. So gipakita dito ba sa message 1 kung atong susihon gyud ang application requirements sa pagka-ansyano. Napakita dito nga wala gyud angayan. Pero mga igsoon ba napakita man gud sa dang tugon nga aduna na gyud ansyano. Dili gyud pwede nga walay ansyano. Sa daan pa lang tugon. So ang ansyano di ay ang nag-appoint ani mao gyud ang Ginoo. Salamat sa Ginoo kay gipakitaan gyud ta ba kung unsa gyud gikinahanglan sa pagka-ansyano. Ug unsa gyud ilang kaakuhan sa pagka-ansyano. Makaingon ko nga daghan kay dalan ni mga igsoon kay basin umasay pa nato pagsabot nga nasayran nato nga usa ka ansyano ulipon, usa ka ansyano mahigugma gid sa Ginoo, ansyano dako kasing-kasing, ang ansyano mabiyabihon, unya kakita tag ansyano sa atong locality nga wala tatagay pagtagad basin unsa og madaot ang mga igsoon. So kini nagpasabot mga igsoon nga atong dili pagkahusto pinagi sa training. Marimid ta mga igsoon. Maalain ta mga igsoon, mahusto ta mga igsoon. Ang usa ka ansyano napakita dito nga kabalugid siya kung unsay gipanginahanglan sa mga balaan. Muna nga kinahanglan gyud ang ansyano kana gud siyang napuno gid sa kamatuoran. Kabalugod siya modala nga to sipsibanan. Matagbo gud ang panginahanglan sa mga balaan mga igsoon. Kay kung walay pagkakita ang mga ansyano mga bahina, kay ang iglesia di ay kung unsay kahimtang nag-agad yun sa responsibilidad sa mga ansyano. Himsog ang mga balaan, himsog po ang ansyano. Panalitan ang iglesia na napita, malnourished, ay kulang og kaon o supply ang mga ansyano. Muna nga salamat sa Ginoo, gidasig tang tanan, ang ingon na dito, kita maging tanan. Kalamiton man si Ginoo. Pero na isa ka pumulong dito, pinaka-importanting tao kuno sa matag locality ang ansyano. Tinuod yun. Kaya sa man o kung walay magdumala, di magkalanrakas gano'n ang atong locality. So, salamat si Ginoo. Akong nakuha dito, kung adunay ansyano nga husto ug ningkalot sa kamatuoran, kinahalan na pagani siya, doble hunato ang atong pagtahon. Mga igsoon, mana nga salamat sa Ginoo. Unsa kadato ang atong mga igsoon diri sa Orkita, no? Grabe kato kani sa Occidental, kita ang pinakadaghan diri. So nakita gyud nato nga ang mga ansyano sa atong locality nagbuhat, naghago. Unya, dako kasing-kasing, dahigog gud sa Ginoo. Muna nga salamat sa Ginoo mga igsoon. Anak ko isa katadugan dito ba atong igsoon nga Indiana si Brad Jaya. Dili man gud maghimpos ang usa ka igsoon nga brother nga nahigugma sa Ginoo kung wala po nahigugma ang iyang awa. Mga igsoon, kinahanglan gyud ay ang asawa mahigugma gyud sa Ginoo. Dahil pakita dito ba nga ang ulo sa iglesia mo si Kristo. Sa panimalay ang bana. Kaya ang mahing iglesia nagsumikat sa mahing panimalay. Yang karon ba mason kay ulo man ng brothers, so ang sister ibutang talang sunod liog. Liog. Panalitan kuno kung ang mugahi ang liog. Mugahi ang liog. Makahimo bang ulo sa paglihok? Dili gyud mga igsoon. Nakita pa dito kinahanglan gyud ang asawa kitapos pamatigan sa Dios. Mahigugma pud sa Ginoo mga igsoon. Kaya pa ang bubulig sa brother, walay problema. Mapakasupok po, magpasakop po siya. Isa pa, kana kanong pato. Ang pato, naglutaw, naglangoy. Ang pato, kita sa panginahanglan sa mga igsoon. Kung may nagtunga. Pero ang nagbaniobra kay sa ilalom, ang tiil man. Ingon nga asawa.
Unsaon na lang kuno nga gusto ang brother mo ngadtos pa nagkatigom nga ang tiil kay ingon mas magmuhol man kuno mga isuon. Di makabig yun ang bana, ang ulo kay ang nagmaniobra nagtimon, ang tiil man sa pato. Na Lord Jesus. Klaro gud kayo mga isuon ba ang atong kahimtang. Kung atong asawa dili kayo magpasakop nato. Dili gyud maghimpos ang atong pagbulig da sa Ginoo. Apan praise the Lord, kitang tanan gidasig nga magpahimulos. Mo nagingon ba? Ang tanang requirements na 15 ka buok ang gipakita nga mahimong angayan. Ang sulbad, muduol, muday, mukalot, ragyod sa kamatuoran minsan. Dahil ang Ginoo.